Yung Selassie. Yaman! Kumusta mga ching? Hi guys, DJ Boja. Balik ipunta sa isa ka vlog. O naka-experience na ba mo o kanang magsakay mo sa inyong mutmut nga kanang pag daga ninyo malumos, then mo balik na po, then malumos, or kanang pagdaga ninyo mag-ugdo-ugdo pag throttle ninyo, pag agto nyo sa mekaniko basin spark plug na sir, yan ang spark plug, limpyo pa man ang spark plug kahit kagbag ko na ay performance changes, maayo ang lakaw sa dagan sa motor, pero mo gyapon may nang dagan sa motor sa unahan gaputol-putol, or kanang nakatay da ba mo o kanang pagtan-aw sa inyong gauge 4 bars pa man to, then gikalit og 2 bars, then napod na 3 bars, then na 4 bars. Tako kay mong na gasto sa imong motor, pero ang problema kay basin kanira. So this time atong vlog mga chuy, how to change unsaon pagpuli sa ato ang fuel filter sa Honda Beat, Zoomer X o Scoopy nga makina. So guys, by the way guys, akong motor, ang model is Zoomer X. So pagpuwas sa akong fairings ug akong cover, medyo bikil, dili pareha sa Honda Beat nga gabi kasisiyo nara sa ibabaw. So basig matingala mo nga anong nasa ubos. And also 25k odo na akong motor, akong odometer. So regular lang ni ako ka-check up og maintenance, og nakita na ko nga angayan na pulihan ang iyang fuel filter, ihugaw na. So guys, kung wala pa manggali kay problema sa imong motor nga kanang napaka sa 10k, 15k, so okay pa na imong fuel filter. Ang ako lang pag 20k, 25k, 30k mas may nga check up before nimo ma-experience tong problema sa pagkatong mag-ugdo-ugdo or malumos ang makina sa atong motmot. So guys, let's check out the video. Let's go. Mga butang kalibutanon, kung kasamo lang ang resulta, igsoon ko ayaw na lang magtuksa. Respeto lang sa prinsipyo, sa kaugalingon ug isig katawo. Kalinaw sa kalibutan, kalinaw sa tanan. Ang uban walay katagbawan, gusto maangkon ang tanan. Huna-huna
DJ Boja, Love Vibrations. Oh yeah. Murag seryoso na ginahinyo ha. Labon sa una katago-tago pa. Murag seryoso na ginahinyo ha. Magbulag agyapon mo. Karon nangita na kaubarkada. Maghilak-hilak nga mura og tala. Karon nangita na ka og barkada. Mag-inom ng gyapon ta. Palihog lang ayaw kong tutukin. Kasi wala na'y ning akong kasing-kasing. Nga mura og ice na gisakon sa beer. Palihog lang ayaw kong tutukin. Kasi wala na'y ning akong kasing-kasing. Nga mura og ice nga gisakon sa beer. Kay na-fall ko nimo bay. Dugay na tang nagsabay. Para sa imo corny akong dagway. Na-fall ko nimo bay. Murag seryoso na gyud ning atua. Uyap ang mga hubog na ta. Murag seryoso na gyud ning atua. Biktimas gugma. Palihog lang ayaw kong tutukin. Kasi malanay ning akong kasing-kasing. Ang raog ice nga gisakon sa beer. Palihog lang ayaw kong tutukin. Kasi malanay ning akong kasing-kasing. Ang raog So guys, kadyo before we will end this video, na lang ko i-bonus sa inyo. Bonus po ni sa itong motor, katong naghawid og Honda nga mga machine, Honda Beat Click, ug tanan Honda models, nga makina lugar. Swerte kayo ta kay naatay manual reset. Maybe next video akong ikuan sa inyo, itudlo sa inyo saon. Kung magpuli gali ka og pareha karon nagpuli ta og fuel filter, air filter og
mag-open pipe ka or magkalkal ka para mainsakto, mabalance ang iyang fuel burn o ang iyang fuel and air mixture lugar, i-reset gid na ang imuang ECU. Atong tawagon, ang term siguro is natay adaptive nga ECU kumpara sa uban nga brand. Sorry, Yamaha. So, sure kita mga Honda users. And also, kani siya nga video para ni sa reference video sa among shop. Kay kapoy explain sa among mga customer. So guys, if you like our video sa among shop, please do like, subscribe and share. And also please comment kung may gusto idugang sa mga maintenance sa ato ang motor. So ride safe mga chuy. Always wear your helmet. Huwag maging kamote rider. Dili ko taman. Dagan salamat. DJ Boja signing off.